Check this out. Karon for today sa akong panibago na pong bagong kanta. Okay? So pasensya na kung na mo madungog ng mga aw no? Kay na mga dogi-dogi diri sa mong lugar. Here we go. Akong buhaton karon nga kanta is diba na uso mga gabi-gabi, no? Mga isang adlaw gabi-gabi. No, inana na mo na tong topic sa tong rap kanang mga rap gud kanang mga kungod kanang ice kanang mga naba. Check this out. Gabi kay gabi kay gabi kay usok kaayo karon mga gabi bisan asa gidi nyo makitaan jud sa kadalanan sa mga panimalay na agoy mga gabi. Wala ba mo kabalo o nasayod ana kay kanang gabi biya gyud na giyang gikuha gyud sa mga kalasangan. Gabi sa online yun mahal kaayo, depende yung klase, depende sa color. Ang grabe yun sa gabi sa una dili na halos yun mapansin karon ug abot sa panahon ug sa takdang panahon nahalin pertigong mahala bisan tan-awon ninyo dia sa online sa Facebook book ang gabi depende sa presyo, depende po na sa iyang color, depende yun na inana yun basta yun asa yung mahal na ako'y nakitaan yun sa gabi. Ang presyo tag 3,500 yun 500 inaana yun ang presyo nasiga yun ang akong mata kay ang kanang gabi diya raman gikuha sa mga kalasangan. Grabe po sila yun makapresyo halos yun na dalar musiga po ang imo pang mata pag makakita lang sa presyo makahuna ka mo palit pa dili kung dili juga kung wala ka kwarta di juga makapalit anang gabi napoy uban gikan sa badya gibutang-butang diya sa paso o diya sa kaang nindot kaayo yutan awon mo nang gibaligya na ilag perting mahala yun sa gabi. Pagbantay lang yun mo sa DNR kay basig madakpan mo sa inyong kalaki yun sa gabi kay basig inyong makuha nga energy species nga gabi